Maayong buntag ka natong tanan. Dako kayo akong kalipay nga karong adlaw atong nasugdan kining programa nga alang sa Mayo, no? Flores de Mayo 2020. Inautunta nga inyo akong sundon aron nga magpadayon kining atong programa. Karon akong bahinon sa tulok kining akong pag-share. Una, ang opening din matag ko gamay sharing about sa kaimportante ni ini katikisem. Dayon ang atong tun-an lesson for the day. Dayon akong tapuson sa usa ka sharing aron nga atong ma-apply ang atong posibleng makatunan karong adlaw, no? So unsa man ang kining Flores de Mayo? Well, una, gusto na kong i-share ninyo na kining Flores de Mayo, unique kini sa tibok kalibutan. Kita lang nga mga Pinoy ang himo ni. So sama sa Misa de Gallo nga himo nato sa panahon sa Disyembre, kining Flores de Mayo sa Pinoy ra ang gahimo. So duha ang unique nga mga practices sa Pinoy sa tibuok kalibutan, no? Kining Flores de Mayo, kining Misa de Gallo. So nagpakita lamang kini nga kitang mga Pilipino, kitang mga Pinoy, lig-on kaayo ang atong pagtuong Kristohanon, lig-on kaayo ang atong pagtuong Katoliko, no? So tugod ti usab ako nga matag og duha ka punto ngano nga importante kining una, Flores de Mayo, ikaduha ang katikisem gayud sa kinatibuk-an. Nganong importante man una kining Flores de Mayo or ang katikisem gyud sa kinatibuk-an, makagiya kini sa mga kabatan-unan sa ilang pagdako diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya o community. So kay atong naobserbahan nga ang mga bata nga maghihan sa mga maayong hiyas, dako ang posibilidad nga mamahimong puutan nga mga lumulupyo o citizen diha sa ilang komunidad. Og kini makapahimo nilang kasaligan nga leader ug mamahimong malampuson sa ilang kinabuhi, no? Bisan sa panahon nga makatukod na sila sa ilang kaugalingong pamilya, mamahimong model family o sumbanan sa ilang kasilinganan, tungod kay mamahimo mang mainampuon ang mga anak niini ug ligdong ang tanang miyembro sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Kini tungod kay ang bendisyon sa Ginoo anaaman kanunay sa pamilyang mainampuon. Mao nang naay panultihon, the family that prays together stays together. Ang ikaduha, bisan sa gamay lang nga kontribusyon ning katikisem diha sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi, pwede kini nga makahatag og kalig-on sa Kristohanong pagkinabuhi sama sa atong patron nga si Santa Catalina de Alexandria dinhi sa Dumaguete. Sa edad nga 18 anyos, maisugon nga miatubang sa usa ka maisog, strikto ug way gikahadlukan nga emperor sa Egypt nga si Emperor Maxentius. So walay giila nga Dios, wala kini sa gikahadlukan sayon kaayo kaniya lang ang pagpatay, no? Kini si Maxentius. Apan diha sa kabatan-on ni St. Catherine, wala gyud siya nahadlok sa pag-atubang o sa pagbadlong ni ining maisog nga emperor.
iyang gihunong, iyang gipadlong ang paghimo sa mga halad sa mga Dios-Diosan, no, sa mga mananap nga gitudlo o gipatuman ni Maxentius sa dihang ni bisita kini siya sa Alexandria, tungod kay ang Alexandria sakop man sa Egypt. Gusto na kong i-point out nga gipadlong ni Saint Catherine de Alexandria ang paghalad sa mga Dios-Diosan nga mga mananap. Nganong akong gustong i-highlight tungod kay kining atong mga kaigsuonan nga naa sa laing pagtuo, no? Ila kitang gisaway nga kita kuno nagtuo aning mga Dios-Diosan apan atong gikasubo nga nasayop lamang sila sa pag-interpret sa atong balaang kasulatan. Dili na to sila mabasol tungod kay usahay mutuo man gud sila sa anang mga istorya lamang, no? Istorya lamang, walay pagbase sa tinuod nga history, no? Dakong kalainan nga ang imong basihanan istorya lang ikumpara sa history, no? Ang mga tawo nga mga mahibang kaagon magtuon gayud sa tinud-anay. Kay siyempre sama sa mga abogado, dili man pwede nga ang usa ka tawo nga wala maka-eskwela ug abogasiya mubasa lamang sa libro sa balaod dayon mo ana na matubang na sa mga huwes, mulaban na sa ilang posibleng mahimong mga kliyente. Dili gyud kana pwede. Kinahanglan nga magtuon gayud sa balaod, tun-an gayud ang balaod. No, mausap kini ang sa atong pagtuo kung unsa ka importante ang mga balaod, no, sa usa ka nasod. Siguro makaingon ta nga mas lisod pang tun-an kining pagtulunan sa atong pagtuo kay kung mo tuon kita og parte sa Ginoo, mas bugat ug mas lisod kini kaysa tun-an nato ang tawo. So mura og warning lang sa atong mga kaigsuonan, dili unta kita dali-dali nga makonbinsi or maaghat sa atong mga kaigsuonan nga naa sa laing tinuhuan. Okay, dili pwede nga basta-basta lang mo hubad, mo husay sa kung unsa ang nasulat sa Biblia. Ilabi na nga usahin mo ingon sila nga Bible alone, wala ra ba nahisulat sa Biblia kana nga mga pulong Bible alone, wala ka na mahisulat sa Biblia. So ato gayong i-focus ang atong pagtuo diha sa atong pagtuong Katoliko. So padayon ta, no? Si Saint Catherine wala ginahadlok, no, bisan taliwala nga ang posibleng mahitabo kaniya nga sa ihang paghagit, ato mang maingon nga gihagit niya ang emperor nga si Maxentius. Ang bugti ni ini mao gayud ang kamatayon. Siya mismo nahibalo niya na. Og tinuod man gi-torture gid siya, gipaantos gid siya, o gipatay gid siya. Sa katapusan gipatay gid siya. Apan dako kaayo ang nahimong contribution sa atong patron diha sa atong pagtuo tungod kay ang mga tawo nga iyang nahimamat og naatubang sa gitawag nga debate nga convert man sa pagka-Kristiyanos. Mga banggiitan, mga best debater sa Alexandria ang gi-hire ni Emperor Maxentius aron mo mapahilom ug mopakaulaw unta ni Saint Catherine. Apan pakya silang tanan o hinunua na convert silang tanan sa pagka-Kristiyanos. No, apil man gani ang asawa mismo sa emperor
na convert sa dihang bibisita kini siya sa prisuhan ni Saint Catherine nga sa kalagot ni emperor iya kining gipapatay, no? Iyang kaugalingong asawa iyang gipapatay, no? Tungod sa kamaisugon ni Saint Catherine daghan ang namartir sa atong simbahan ug mao kini nga ang akong mensahe kaninyo, no? Una sa mga kabatanunan, pinaagi ni ining katikisem mamahimong lig-on ang atong pagtuo, no? Makakatuon ta kita sa pagsakripisyo, pagantos ug pagsalig sa atong makagagahom nga Dios. Anda mo barog, anda mo tubag, anda manalipod sa atong pagtuo kon kinahanglan. Intermission, no, sa ako tong misis ang miduol kanako, no? Isip iyang panamilit kay matulog na niduol siya nako. So pasaylo ako nga adunay gamayng disturbo pero ingon ana man siya kalabing, so iya kong gikisan kay natulog na siya. Padayon ta. So, kay ang akong katapusan nga nasulti, anda mo barog, anda mo tubag ug anda manalipod sa pagtulon-an kon kinanglan, kay mauman kini ang gipakita nga example ni Kristo kanato. So anaa sa pagsakripisyo ug anaa sa pagantos ang tinuod nga kalipay. So ang kalipay nga hingpit gipakita usab ni Mama Mary kanato nga mao gayud kini ang tinuod ug saktong paagi aron makabot nato ang gingharian sa langit. O ginaoton ta nga masabtan ug makatunan nato kini bisan sa hinahinay nga paagi, no? So padayon ta anita sa ato yung lesson proper nga mao ang gingharian sa Dios, no? So karon atong hisgutan kining simbahan nga mao sa gingharian sa Dios. Pangutana, unsa ang meaning sa pulong nga gingharian o kingdom? Siguro ang maingon ta nga kini adunay hari, adunay nagpuyo, hari nga nagpuyo sa palasyo ug naay mga sundalo nga nagpalibot niini. Ug atong i-relate karong mga panahon na kung naa pa ba kay nasod nga ang sistema sa panggobyerno sama niini. Sa akong una-una murag wala na kay bisan gani ang Britanya nga atong naibaw-an nga monarchy karong panahon na naman sila prime minister niya. Ang prime minister mao naman ang head of government. Hinuon na paghapon ang ilang queen nga si Queen Elizabeth nga ilang giila nga head of state. So ang head of state na separate sa head of government. So adunay kalainan. So muraog karong panahon na wala na gyud ning form of government nga harianon. So karon gusto ko nga akong ihatag kaninyo ang atong basihanan sa atong pagtulunan before ko mo proceed, no? Kay aron nga akong ika-share kaninyo nga kining akong gihatag nga pagtulunan dili tumo-tumo lamang kundi adunay kitay basihanan nga sumala gayud sa simbahan. So ang atong basihanan mao kini sa Catechism for Filipino Catholics number 1378 nga naghisgot nga ang simbahan nagsilbi sa gingharian sama sa patubo sa harina sa katawhan, sa pagsabwag sa liso ug pag-itsa sa sahid. Kining sahid mao ni ang murag pukot sa kaluwasan. So unsa man kining gingharian sa Dios, gusto na kong i-emphasize ang tubag niini kay mao man kini ang pinakasentro sa atong pagtuon, no? Ang katukuran sa gingharian sa Dios
mao ang pagdala sa Dios ngadto sa katumanan o kausaban sa tawhanong paningkamot dinhi niining kinabuhi alang sa pagpatunay sa kalinaw, no? Ang kalinaw mao ang peace o justisya, justice dinhi sa kalibutan. Nga sa ato pa matukod lamang kining heavenly kingdom kung kita nga mga katawhan sa Dios maningkamot sa paghigugma sa atong isig kaingon sama nga si Kristo na higugma kanato. So in short, kining gingharian di ay sa Dios nagapadayon pa o kon in process. In process tungod kay kung muitsa kita og sahid o pukot ngadto sa dagat, dili man nato masiguro kung puro ba maayo nga mga isda ang atong makuha. No, usahay masagulan man kini og butiti or mga donsol or unsa nga mga klaseng isda nga dili mapuslan. So kini klaro kaayo nga ang atong simbahan mao gayud kini ang gibasihan kay mao man kini ang gitudlo ni Kristo kanato, no, nga dili lang kay mga maayong tao ang membro niini, naagayoy mas sagol nga mga badlungon. Apan taliwala niining tanan bisan og naay mga badlungon, kitang tanan gihigugma sa Dios, no? Mabadlungon man o mabuutan, gihigugma kita sa Dios ug kitang tanan gihatagan gayud sa tsansa nga magbag-o, maghinulsol, no? Usahay makadungog ko og mga komentaryo gikan sa lain atong mga kaigsuonan nga naa sa laing pagtuo, no? Usahay maka ingon ko nga unsaon na lang ka, no, kung mauni ang ilang gibarugan nga kamatuoran nga sa ato pa di ay kitang tanan gihusgahana kay alang kanila sila lamang ang maluwas, no? O usahay maingon sila nga kanang mga Katoliko mga dautan, no? Pero klaro kaayo, tataw kaayo nga si Jesucristo nahigugma sa tanan o si Jesucristo naghatag og tsansa sa tanan, no? Well, usahay makaguol usab naon-naon nga ang atong presidente sa Pilipinas karon sa pagkakaron dili mohatag og kahigayunan sa atong mga kaigsuonan nga nalulon sa droga, no? Para kaniya wala na kapuslanan kining mga tawhana busa patyon na lang. Pero ang kamatuoran o tungod kay kita nagsandig man sa kamatuoran nga mao si Kristo, no? Dili pwede nga ingon ni ana, kinahanglan nga atong hatagan sa kahigayunan nga mag-usab nga maghinulsol. Kay kitang tanan aduna magay tsansa, naa magay posibilidad nga mausab nga ako mismo sa akong kaugalingon dakong makasasala sa unang panahon, bisan gani karon, pero naningkamot o dili ko pwedeng maingon nga karon wala na sala, makasasala gyapon, pero sa kanunay naningkamot nga unta makaangkon sa gingharian sa Ginoo, no? So akong hangyo sa atong mga kaigsuonan nga kanunay magtuon magtuon atong dipinsaan ang atong pagtuo aron nga dili kita daling madani niining mga niining mga tao nga anaa sa laing sekta nga mga maayo kaayong mo hatag og pag-explain sa kunuhay mga bersikulo sa Biblia apan kulang di ay, no? Kay sa tinud-anay kung kita nga mga Katoliko kung aduna kitay igong kahibalo, dili gid sila makadani kanato kay kahibalo man ta nga mo dipinsa kanang ilang mga gipanggamit nga mga bersikulo ila ramang ginaputol o kung ato kining basahon, no, kung tinud-anay nga atong basahon nya atong tiwason og basa kung unsa kanang bersikulo nga ilang
representar kung atong tiwason og basa or balikan kay specific man ang ilang gigamit nga mga bersikulo. Kung imo na siyang balikan og mga pila ka mga verses or imong ipadayon og pila ka mga verses, ato man makita ang kamatuoran. O sa ingon anak nga paagi, dili na sila mapadayon og pangunpinsi. So munan mga kaigsuonan, giaghat ko kamo nga basa-basa gayud para nga dili kita dali nga madani. Okay, usahay labi na kay maayo kay silang mudala sa ilang emosyon na mura og madala ta ba. So padayon ta. Unsaon man nato pagpakita nga kita nahigugma sa atong isig kaingon, no? Kini gitubag ni Kristo diha sa parable of the Good Samaritan nga naimantala sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 29 ngadto sa 37. Nga diin atong nahibaw-an nga ang naluoy sa tawo nga gitulis o gibanhigan nga gibunog mao di ay ang nagpaila nga silingan kay siya ang tinuod nga ana ay concern, no? Na ay concern sa iyang isig kaingon. So ato kining ma-apply diya sa ato sa mga kaugalingong kinabuhi, no? So kung akong i-apply no sa mga alang sa mga kabatan-unan, ang himon lang kinahanglan lang mutabang sa mga buluhaton sa panimalay, no? Manglimpyo, manglaba, mangluto, manag-ob kung walay gripo, no? Manghugas og plato, ubantay sa manghod kung aduna man kamoy manghod, aron nga malipay ang inyong mga ginikanan tungod kay sa paghimo ninyo niini miambit man kamo sa mga buluhaton sa panimalay. Ingon ana, ug alang usab sa mga hingkod, kung dili kita magpakita concern sa mga nangahitabo sa atong community, ilabi na sa mga pagpamatay sa mga suspected drug addict ug sa mga suspected drug pushers, no? O magpakahilom na lamang kita sa mga isyu may tungod sa korupsyon o may kalabutan sa abortion, kining mga same-sex marriage o kining early sex education. Sama ra nga wala kita nagpakita sa atong pagkasakop sa gingharian sa Dios. Tungod kay dili man nato matagan og katumanan ang pagpatunhay sa tinuod nga kalinaw ug hustisya. Siguro ang uban moingon nga magpakahilom lang ta para walay gubot. Kung mao kini ang atong gamiton na prinsipyo, wala gayoy tsansa na makabuot nato ang tinuod nga kalinaw o hustisya. Diba? So, dili gayud mahitabo, dili gayud nato maangkon ang tinuod nga hustisya. Usa kitang mga ginikanan na atong ipakita sa atong mga anak nga unta kita mamahimong ihemplo aron nga sa ingon sila magkakat-on sa pagkamaisugon nga mobarog sama sa atong mahal nga patron nga si St. Catherine of Alexandria. So mga bata, ako kamong dasigon nga ihatag unta ninyo ang saktong gibugaton sa atong pagtuong Katoliko, pinaagi sa aktibong pagsalmot sa mga activities sa inyong kapilya o ingon man sa parokya dinhi sa katedral. Dugang gusto na kong kutloon ang Mateo kapitulo 5 bersikulo 3 nga nag-ingon, bulahan ang mga miila nga sila kabos sa mga butang nga espirituhanon, kay maangko nila ang paghari sa Dios. So sa diay sa mga paagi aron maangko nato kining gingharian sa Dios mao ang pagkamapainobsanon. So ako bitang eksperyensya makaingon ko nga
dili gyud ko ganahan sa mga tao nga hambugiro. Ang akong ganahan kana gyud mga hambol nga mapainobsanon. Sa akong pagkabatanon usahay makadungog kog mga komentaryo nga ako kuno na ay pagkahambugiro. Dili ko makagets kay siyempre para nako dili man ko hambugiro. Apan dili day nato daling makit-an ang atong kaugalingon kinaiya. O tungod sa grasya sa Ginoo, tungod kay kining naa na dayta sa landong sa Ginoo no. Akong na-realize nga tinuod ang mga komento may tungod kanako. Akong nakita nga kita di ay mga tao kung ang atong kaugalingon gani ang atong i-judge. Ang atong gamiton ang atong emosyon. Ug tungod kay emosyonal man ta, atong kaluy-an ang atong kaugalingon. Mao nga bisag unsa nakadako sa atong sala, dili nato kini mabantayan. Apan kung laing tao gani ang atong i-judge, ang atong basihanan mao gayud ang ilang binuhatan. So, dako kaayo ang kalainan kay kun ang ubang tawo atong lantawon bisag gamay lang ang ilang nahimong sayop, ato naman dayong tamayon. Pero kung ato na ganing kaugalingon ang atong i-judge, ato dayong kaloyon. So, unsa kaha kamo no? Inyo ba kahang naobserbahan ang sama sa akong naobserbahan? Kini ato lagi pamatud-an ni Kristo sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 3 ngadto sa 5 nga naghisgot nga ang puling sa ubang tao dali kaayo natong makita apan wala kita magtagad sa truso nga naa sa atong mata. No? Ang puling gamay kaayo. Ang muta sa atong isig kaingon dali kaayo natong makita. Pero kita di ay mismo na aday truso nga nagbabag sa atong mata. So busa mga bata, paningkamuti gayud ninyo nga sa kanunay inyong tun-an ang hiyas sa pagka mapainobsanon. Ug dili lang ang inyong amigo ug amiga ang malipay ninyo, kundi malipay usab ang Ginoo na maglantaw kaninyo. Ingon man usab ang inyong mga ginikanan kung kini sila nagpuyo sa kinabuhing matarong. No? Now balik ta sa topic. Unsa man di ay ang kalambigitan sa gingharian sa Dios o sa simbahan. So, kay baluta nga ang simbahan, no, si Kristo ang nagtukod niini. Gusto na kong klarohon na ang Katoliko mao ang gitukod ni Kristo nga simbahan. Kaya naman daghan ra ba karon ang mga nagpakaron ingnon nga mga sikta. So sa ako nang na-share sa unahan no. So munang bantay-bantay gid ta ato gid kining tun-an, ato gid kining ampingan. So ang atong basihanan mao ang Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 ug 19. Ikaw si Pedro, ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, etc. etc. Ang simbahan Katoliko nga gitukod ni Kristo mao ang simbahan nga naisama sa usa ka lawas ug si Kristo mao ang ulo niini. Na kung si Kristo ang ulo, siyempre kitang mga katawan mao ang lawas. Ako ning palawman ang topic nga lawas ni Kristo, ang simbahon lawas ni Kristo. Ako ning himuan og separate nga episode no. Hinaot ta nga mahuman ako ning episode sunod adlaw aron ako dayon ma-post aron nga inyong matunan. For the meantime, padayon ta si Kristo mismo miingon nga sa Juan no, sa Juan kapitulo 15 bersikulo 5
ang magpabilin diha kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. So mao nga kinahanglan dili kayod kita mo biya sa simbahan ug maningkamot nga sa kanunay aktibo nga mo partisipar sa mga buluhaton sa simbahan, no? Now, pangutana unsa man kining mga buluhaton sa simbahan? Hapit ako mahuman. Daghang aspeto ang posible natong mahisgutan about aning mga buluhaton sa simbahan. O sa mga dugay na nga nagserbisyo, ila kining gitawag nga ministry. Apan mo focus lang sa kita ning pwedeng himuon nato nga contribution, no? Pinaagi sa atong partisipasyon. Partially ganiya ato namang natubag ang sa spiritual aspect nga mao ang pagpractice sa Dios non o Kristohanong pagpakinabuhi. Ang actual nga aspect mao kini kinahanglan nga sa kanunay atong palaluman ang atong pagkakatoliko, atong palaluman ang atong pag-ila ni Kristo pinaagi sa pagsimba kayod matag Domingo o mga pistang iglilihi nga sama sa All Saints Day sa November 1, All Souls Day November 2 o pag-ampo sa rosaryo matag adlaw. Daghan usab sa atong mga kaigsuonan nga naa sa laing pagtuo nga kini kunong rosaryo dili biblikal kay kuno gibawal sa Biblia, pero sa kamatuoran ang ilang giingon nga bawal dili man kana tinuod kay niingon sila nga dili pwede ang pag-ampo kana bitaw sa Tagalog nga walang kabuluhang pag-ampo. Apan kining rosaryo dili man ni walang kabuluhan. Siyempre no, nga nagong mahimong walang kabuluhan nga ang tanan nga mga pag-ampo nga naa sa rosaryo ato mangkikutlo sa Biblia o sila mismo mituo man nga ang anaa sa Biblia ang tanan importante kayod, no? So wala dili ta makakita og pulong siguro nga rosaryo sa Biblia apan ang mga giampo sulod sa Biblia tanan anaa. Ang giampo nga naa sa rosaryo tanan anaa sa Biblia, tanan gikutlo nato sa Biblia, no? Sama sa Lord's Prayer, no? Amahan nato naa man na sa Biblia. Gitudlo man na ni Kristo nga niingon si Kristo nga kung pag-ampo kamo ingon niini, no? Og ang pag-ingon nato og Hail Mary o naapod ka na sa Biblia. So sayop ang ilang pag-interpret, no? Mayroon sila nga balik-balik. Si Kristo sa dihang dito siya sa Gitsemani nag-ampo, gibalik ni Kristo ang iyang pag-ampo sa katulo kahigayon. Klaro nga giingon the same words niya. Usay mo claim dayon sila nga usa ka hugna, kay ang ato kunong rosaryo usa ka hugna. Apan posible gihapon nga nasayop sila nga naman kay ang mga anghel sa langit nag-ampo, nanganta og Hosana, Hosana. Niingon sa Biblia nga nag-ampo ang mga anghel sa langit og Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Wala may pag-undang, no? Nanganta sila, nag-ampo sila og Hosana, Hosana. Kini walay utlanan, walay katapusan. Pasabot nga gibalik-balik sa mga anghel ang pagkanta, pag-ampo og Hosana, Hosana. So sayop ang ilang interpretasyon. Sayop gyud ang ilang interpretasyon sa ilang gihatag nga komentaryo sa atong rosaryo. Well, anyway, so padayon ta no. Moampo kita sa rosaryo na matag adlaw,
mubasa kita sa balaang kasulatan nga mao ang Biblia ug musangyaw sa maayong balita pinaagi sa pagpakinabuhi nga Katoliko taliwala sa atong kasilinganan. Importante kini kayo sa erba maulaw na tang manguros kung ana kita sa mga publiko lang nga lugar. Para nako dili man siguro angay nga atong ikaulaw ang pagpanguros. Hinaot unta nga pinaagi na ini mahimo ka mong madasigon nga manguros gayud. Ilabi na kung mukaon, no? Magpasalamat sa Ginoo nga adunay grasya nga madawat. Kinahanglan nga atong ipakita kay wala ta kay balo nga tungod sa atong kamadasigon sa atong ipakita nga energy, no, sa atong ipakita nga pag kanang ilang giingon og witnessing na adi ay ma-convert, na adi ay madani, ug kung katong mga igsuon natong Katolikong daan nga na-convert mabalik di ay mabalik tungod sa atong pag-witness. So hinaot unta, no? So padayon si Kristo mihatag sa iyang kaugalingon ang nagpalansang sa krus kiantos ang tanan kasakit, idawat ang tanan nga walay pagreklamo. Nga usahay gani kaingon ko nga sus unsa ka sakit, no, unsa ka pag-antos ang nahigaw ni Kristo gikan pa sa paghampas dito sa liging bato. Atong makita ang salida bitaw ni Mel Gibson, no, kung unsa ka brutal sus usahay, di ba? Kung mutan-aw ta sa salida murag ludon ta kay dili lang dugo ang atong makita nga mura og mutulo, naapay unod usahay nga murag madala inig hapak nila atong mga bunal nga naay mga tunok sa tumoy, no? Unsa kasakit nya naarabay mga komentaryo sa mga experts nga kung unsa kuno kabrutal katong salida ni Mel Gibson nga about ni Kristo, duol kuno to sa tinuod, no, laliman ka na ingon anak ka sakit nya human nga bunal-bunalan siya dito sa haliging bato, gi koronahan pagud siya og tunokong korona nya according po sa mga experts kadto kunong koronang tunokon ang tunok sama kalig-on sa lansang nya ang tumoy ni ini sama kahait sa tunok sa rusas. Sus imagine na to kung mao kini ang ikorona nato bisan pa og dili gani na iduot sa atong ulo, sakit na. Apan sumala sa nasulat nga gihapak pa man gani para nga masulod sa ulo ni Kristo. Sus, unsa ka sakit, no? Apan sa ingon wa gyapon ni reklamo si Kristo. Og pagka Biyernes sa buntag ilang gipapasan ang cross. O gilahos ngayon, gilahos ngayon ni Kristo. Iyag yung giabot, no? Iyag yung gidala dito sa Kalbaryo. Well, naahin o ng panabang ni Simeon, pero kadali ra kaayo ang pagtabang ni Simeon. Pero si Kristo iyag yung lahos, iyag yung tiwas ang pagpasan sa krus, no? Nya imagine na to ba nga anang Huwebes sa gabi perting kulata sa mga sundalo nya wa gyud siya undangi. So, unsa na siya kaluya ang iyang lawas, wala siya undangi og kulata nya pagka Biyernes papasanon pa siya sa krus.
Iya gyud gitiwas, iya gyud lahos dito sa Kalbaryo. Gadiin dito sige lansang og namatay. I hope nga inyo kong masabtan no kung unsa ang akong gibati, unsa ang akong ma-feel, unsa ang akong ma-imagine nga kasakit sa nahiaguman ni Kristo. Nga din usay makaingon ta nga kita kaasa ka taman, no? Asa ka taman ang atong pagkamay ng tuson. Naalang sa mga batanon siguro basig taman lang sa dili mahatagan og balon padulong sa eskwelahan, magkulbol na dayon. Ug alang ka natong mga hingkod na awayon lang sa atong kapikas, dayon ang hubog-hubog. Gamay lang ang mga problema, gamay lang ang mga pagsulay, surrender na dayon. Pero ang gihatag nga example ni Kristo kanato, gikan pa sa Getsemani nga ang iyang singot nahimong murag dugo. Gi bunal-bunalan dito sa haliging bato. Gikurunahan og krus. Gipapasan, gikurunahan og tunukon. Gipapasan og krus. Gilansang. Kita bisan siguro dito pa lang sa paglansang murag di na ta kaagwanta. Apan iya kining gidawat tungod sa iyang paghigugma kanatong tanan. Iya kining gidawat tungod kay iya kitang gusto nga luwason. Hinaot unta nga ang atong mga kabatanunan maliwat unta sa atong patrono nga taas pud og pasensya, moagwanta pud bisag unsa nga mga pagsulay, bisag unsa nga mga kasakit ang moabot sa kinabuhi. Okay, so isip panapos akong i-share ang istorya sa duha ka mga bata nga managsuon nga si Jason 7 years old ug si Carlo 9 years old nga siguro mga susama gayud kaninyo mga pangidaron. Usa ka hapon ni ana paghuman sa klase nanguli ang mga bata gikan sa elementary school diin sila nagtungha while naglakaw sila sa daplin sa dalan padulong sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay, isa ka wala damhang disgrasya ang nahitabo. Na side sweep si Jason sa usa ka naghaguros nga Fortuner. Nadala sa ospital si Jason og naa sa critical nga kondisyon. Mga alas 8 sa gabi miingon ang doktor nga kinahanglan madugangan og dugo si Jason aron mabuhi pa kini. Nag-uol kaayo ang mama ni Jason kung asa mangita og dugo tungod kay gabi naman og lisod pud ang blood type kay AB negative man kini. Naluoy si Carlos sa iyang inahan nga napalaka kaayo sa sitwasyon. Palangga kaayo ni Carlo ang iyang manghod nga dili siya gusto nga mawala kini kaniya. Pagka mga alas 9:30 na sa gabi mibalik sa ospital ang inahan nga naghilak kay wala gayud kini nakakita og donor. Sumiingon si Carlo, "Ma, ako na lang ang mo-donate." Nagdumili unta ang inahan apan tungod kay wala naman siya choice. Iyang gisulayan og pangutana ang doktor dito sa blood bank sa ospital kung pwede ba nga ang 9 years old mo-donate. Bisan dili unta pwede tungod kay mi-insist man gayud si Carlo og pareho man sila og blood type, nakuhaan gayud siya dugo. Pilay sugilanon pagka alas 6 sa buntag miingon ang doktor nga luwas na sa critical nga kahimtang si Jason. Mga alas 9 nakamata si Carlo. Ang iyang inahan ana sa iyang tupad ug nangutana dayon siya, "Ma, kanus man day ko mamatay?" Sa iyang kabatanon
willing di ay siya nga mamatay aron lang nga mabuhi ang iyang manghod. Sa iyang hunahuna ang pag-donate og dugo alang sa iyang manghod makahatag kining dugang kinabuhi bisan pag iya kining ikamatay. Apan tungod kay dili man ikamatay ang pag-donate og dugo, nabuhi siya nga malipayon. Nakatagamtam si Carlo sa kalipay nga sama sa iya nang naangkon ang gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Ug makaingon ta nga dinhi natuman ang kagustuhan o kabubuton sa Ginoo alang sa pamilya ni Jason ug Carlo. Ug kung kitang tanan mahimong sama ni Carlo, dako ang tsansa nga maangkon usab nato kining gingharian sa Dios. Tungod kay mahibalo naman kita sa pagpakighilampigit sa katawhan sa Dios nga mao ang simbahan. Mahibalo naman kita nga moantos. Mahibalo naman kita nga mosakripisyo. Tungod kay kini mauman ang gikinahanglan aron nga atong mapaambit, no? Ang tinuod nga hustisya ug ang tinuod nga kahusay. Dinhi na lang usa ko kutob. Salamat sa inyong pagpaminaw. Hinaot nga aduna kamoy napupo nga mga pagtulunan. Ug sa sunod akong i-share ang tema nga simbahan lawas ni Kristo. Mayong adlaw sa tanan.